to the table, enter his presence, feast with thanksgiving, and celebrate his love. Sa ngalan ng Samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo ug ang gugma sa Dios ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo maanaa kaninyo. Maana usab kanimo. Ang atong nasod anaa ang kagubot, ang kalibutan anaa sad ang gubot ug ang gubat karon. Iampo nato nining santos nga misa ang kausaban sa mga kasing-kasing sa katawhan, labi na gyud ang paglikay nining garbo ug mga kasuko aron makabot nato ang tinuod nga kalipay ug kalinaw sa atong kinabuhi. Ang ato sang mga benefactors and donors nga nagsigi og tabang nato dinhi pinaagis pagpamalit ani atong mga slots, hatagan untag panalipod sa Ginoo ug kabalaan sa ilang kinabuhi. Ato karong andamon ang atong kaugalingon pinaagis paghinumdom o paghinulsol sa atong mga sala. Ikaw nga gipadala aron pag-ayo sa mga mahinulsolon, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Ikaw nga mianhi aron pagtawag sa mga makasasala, Kristo kaluy kami. Kristo kaluy kami. Ikaw nga nagalingkod sa tuo sa Amahan aron pagpangamaalang kanamo, Ginoo kaluy kami. Ginoo kaluy kami. Kaluy-an unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios, among Amahan, tan-awa kami nga mahigugmaon, sanglit imo kami nga giluwas o gihimo nga imong mga anak diha ni Kristo, hatagi kami sa matuod nga kagawasan ug dad-a kami nganha sa langit, nga mao ang kabilin nga imong gisaad kanamo. Pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo dihas kahiusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang sulat ni San Pablo ngadto sa taga-Korento. Kun usa kaninyo may kasumpakian sa iyang igsuon, nganong mudangop man siya sa paganong maghuhukom, inay nga ipahusay kini sa simbahan. Wala ba kamo masayod nga ang katawhan sa Dios maoy maghukom sa kalibutan? Nan, kung kamo maoy maghukom sa kalibutan, dili ba kamo makahusay sa gagmayng mga butang? Wala ba kamo masayod nga kitay maghukom sa mga anghel? Unsa pa kaha sa mga butang niining kinabuhia? Kung mahitabo ang mga butang sama ni ana, inyo ba kining ipahusay sa mga tao nga dili sakop sa simbahan? Angay kamong maulaw niini, kay dunay maalamon kaninyo nga makahusay sa inyong gikasungian. Apan nagkinihay hinuon kamo o nagpahusay sa maghuhukom nga dili magtutuo. Ang inyong panagburuka, nagpaila nga napakyas gayud kamo. Dili ba maayo pa nga kamoy lupigan o tikasan? Apan kamo nahinuon ang naglupig o nanikas bisan gani sa kaigsuunan. Sa walay duha-duha nasayod kamo nga ang mga dautan dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon kay ang mga tao nga makighilawason og nagsimba sa mga Diyos-Diyos
o mga mananapaw, o makighilawas sa isig kalalaki, o isig kababay, o kawatan, o hakog, o mga palahubog, o tigbutang-butang, o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa Dios. Ang pipila kaninyo sa magayod ni anak kaniadto, apan nahugasan na kamo sa inyong mga sala, gihalad na kamo ngadto sa Dios, gimatarong na kamo sa Dios, pinaagi sa ngalan sa Ginoong Hesukristo, o pinaagi sa Espiritu sa atong Dios. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Awiti ang Ginoo usa ka bagong awit, sa pagdaig diha sa pundok sa mga nagtuo kaniya. Palipayang Israel diha sa ilang magbubuhat. Ang mga anak sa Sion, palipaya diha sa ilang hari. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Padayga sila sa iyang ngalan, diha sa malipayong sayaw. Paawita sila kaniya og pagdaig sa piyang-piyang og alpa. Kung kayang Ginoo nahigugma sa iyang lungsod, o gidayanan niyang mapaubsanon sa kadaugan. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Ang nagtuo pasadyaa diha sa himaya. Pawita sila sa kasadya diha sa ilang mga higdaanan. Ang tag-as nga mga pagdaig sa Dios, mana sa ilang mga tutunlan. Kini mao ang himaya sa tanan nga nagatuo kaniya. Alleluia. Ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod.
Ang Ginoo manaa kaninyo. Manausab kanimo. Pagbasa gikan sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni Lucas. Himayaon ikaw, O Ginoo. Niadtong panahona mitungas si Jesus sa usa ka bungtod aron pagampo ug didto nagampo siya sa Dios sa tibuok gabii. Pagka adlaw na gitawag niya ang iyang mga tinun-an o gipili niya ang 12 kanila nga ginganlan niya apostoles, si Simon nga iya usab ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug si Juan, si Felipe ug si Bartolome, si Mateo ug si Tomas, si Santiago nga anak ni Alfeo ug si Simon ang gitawag nga Patriota, si Judas nga anak ni Santiago ug si Judas Iscariote nga nahimong mabudhion. Sa nakalugsong na sila sa bungtod, mitindog si Jesus sa usa ka dapit nga patag kauban sa kapid-an sa iyang mga tinun-an. Didto may daghang tao nga gikan sa tibuok Judea ug sa Jerusalem ug sa mga syudad sa kabaybayunan sa Tiro ug sa Sidon. Nangadto sila kang Hesus aron pagpamati kaniya ug aron ayuhon sila sa ilang mga balatian. Nangadto usab ang gipangyawaan ug nangaayo sila. Naninguha ang tanang tao sa paghikap kang Hesus kay gikan kaniya migula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo. Si San Pablo sa atong unang pagbasa, iyag yung giklaro pagsulti nga kung doon na may mga problema or doon na mga kasungian nato nga mga magtotoo, kinahanglan dili nato ipahusay sa maghuhukom nga dili magtotoo. Ang usa sa mga implikasyon niini nga ang spiritual, moral problems dili gyud masulbad sa legal way. Ang kanang legal way igo ra nang mosulbad sa gamayng porsyon. Ang makasulbad gyud sa moral o spiritual problems mausad ang espirituhanon o Diosnon nga kaalam. Gilingiya imong tupad ing naon sa problema nimo, spiritual o moral. Ana. Pananglitan kanang mag-away ang managsuon tungod anang kabahinanan sa ilang yuta nga gibilin sa ilang ginikanan nga namatay, nya mag-away sila. Unsa man ang problema ha? Legal, moral, spiritual, sa mana? Ang ato ra bang interpretasyon ana legal. Legal nya ato pulo sila mga Katoliko nya mangadto din sila sa korte magkinihaay. Pero kung ato yung tanaw, managsuon ko na sila, di na magilhanay, kabilin ko na silang ginikanan, ilan ang giilogan. Laktod pagkasulti, moral na, sala na, di na magilhanay sa ilang isig kaigsuon, di na gani mutahod sa ilang ginikanan nga maoy ning hantal atong ilang mga kabahinanan. Dili na siya legal. Nya kun mudangop na ngadtos legal, musangko gina nga di na magtagdanay kanang maong mga managsuon, apil pang ilang mga anak hangtod pas mga apo. Di ba? Oy. So unsa may buhaton? Ingon,
dito ipahusay sa simbahan matud pang San Pablo. Kaya ang simbahan mo pahinumdom nga kanang yuta dili na inyo. Iyan as Ginoo nga gihatag sad ngadtos paningkamot sa inyong mga ginikanan. Higugmaan na ninyo at timanan na ninyo pagsabot-sabot mo. Hangtod nga makahinomdom na sila bitaw no ang Ginoo man di mo tag-iyas tanan. Di na mag-away, maghinatagay na moingon na lang ganit tingali tong nangilog. Imo na lang sad nang akong yuta, brad. Kay sus kadako ding sa aning akong gibuhat. Di ba? Muila na gani ang tao sa iyang sala kana naduol na siya sa Ginoo. Muna si Kristo mipili og mga 12 ka apostoles dinhi sa atong ebanghelyo aron mahimong sinugdanan nga maoy mo padayon sa mga buhat nga gihimo ni Hesus nga gisulbad niya ang mga problema sa kalibutan. Ang mga Pariseo, ang mga Hudiyo nga mga leaders adtong panahon ni Hesus dili na makasulbad sa ilang problema. Nganuman nagsalig na lang sila sa mga tawhanon nga mga balaod, tawhanon nga katakos. Kana bang gitawag na to tawhanong mga maghuhukom. Purting daghanang balaod nga gitudlo sa mga Pariseo ug sa mga eskriba nga wa na gyud maigo sa solusyon sa ilang gipangandoy nga kalinaw, kalipay o kabalaan sa kinabuhi. Motong pag-abot na ni Hesus, lahi siyag pamaagi. Ang iyang gitanaw unsaon pagbuntog ang yawa dinhis kalibutan. Kay ang yawa mao man na siya magpaluyo nato, mao na siya mo duwa-duwa sa atong tawhanon nga kahuyang. Ug unsa man ang atong tawhanon nga kahuyang, kana gyung mosalig na ta sa atong personal nga pagpanghukom. Pananglitan, ikaw asawa, kakita ka sa imong bana nga porting hubuga, unsa may imong huna-hunaon? Unsa man? Way batasan, nagpakauwaw lang, gausik-usik lang, ana. Pero di ka kakita nga iya day ng kahuyangan, nga nabiktima day siya siyawa, nga giilad siya siyawa, nga ang iyang kinitaan ihurot og inom, huyang day kayo ang imong bana. Weak ba? Weak. Nga di makakakita na, imo din siyang bunogon, imo din siyang kasaban, imo din siyang palayason, imo siyang buwagan. Wa naman kakakita nga siya di ay nabiktima siyawa. Pero ari ka sa Diyos nun nakaalam, makaingon day ka, pagkahuyang sa akong bana. Nga mo na inigakita na nimo nga itong hubog na kayo, imo ding tabangan, nga inigabot sa inyo, imo ding atimanon, inigkahuwasan na mo, ingon day imong bana, nanay loto diha day, nga pagkaon, ka, wa ra ba ko kalungag, nga ano man, wa mantay kwarta kay, murag nahurot man to nimo gasto gabi. Hala, animala gining bisyuha nya wa taroy bugas. Karon tibok semana wa kitay kaon ani kay nahurot man gid nimo tapa man kuno kay gibiling utang dito. Ana. Nya gihurot ra balsan nimo suka. Na napay imong tuhod nangapangos kay nahugas kanal. Ana, sa unya ikaw unsa may imong gibati? Naguol ba ya unta ko pero unsaon man nga lab mantika. Kuan lang kita inunungay lang kita ani. Unsa may imong unsa man kay batios bana ini ka kuan ni ana. Ini ka experience niya na magsige ni sa ingon animal gini bisyuha, animal gini biyaan ko na ning bisyuha. Sao man pagbiya day ika na ikobra sa akong sweldo, tagain na lang kog pamliti aron di na ko kapalit anang red horse. Ingkaw niya pwede man na utangon. Sa di na ko mangutang kay madaot ta ani. So siya na mo i-realize tungod kay ikaw ni antos, ikaw nagpaubos, ikaw nahigugma og mao man ay solusyon ni Kristo. Mao bitang ningon si San Pablo diri, dili ba maayo pa nga kita maoy tikasan kaysa kita maoy manikas? Dili ba maayo pag kitay lupigan kaysa kita maoy manglupig? Nganuman tungod kay kining atong wisdom nga tawhanon nga di kita magpadaog, di kita magpapildi, kita gihawd, kita gyud maoy powerful, musangko nis mga sala. Mao nang niingon diri si San Pablo nga
Ang magbuhat og dautan dili makasulod sa gingharian sa langit. Ang ato yung ultimate goal nganong magsunod ta aning atong mga pamalaod nga Dios nun, langit. Kay kining kalibutan mulabay ra ni. Unya kung magsunod tas balaod sa kalibutan, maglisod taglikay aning mga sala. Na tanawan ni mga sala ha, gibutang niya dire. Ayaw limbungi ang inyong kaugalingon kay ang mga tao nga makighilawas nun o nagsimbas mga Diyos-Diyos o mga mananapaw o makighilawas sa isig kalalaki o isig kababae o kawatan o hakob o mga palahubog o tigbutang-butang o mga malapason sa balaod, dili makasulod sa gingharian sa langit. Kini man kun atong tawhanon nga kahibalo, kining ato ganing tawhanon nga mga balaod, dali kay malusutan og sala. Sama pananglitan, sala ba ang pagpatay? Sala dili. Kusga. Pero naatay balaod nga abortion, naatay balaod nga euthanasia. Di ba? Sala ba ang pagpakighilawas sa isig kababae o isig kalalaki? Sala. Pero naatay balaod nga allowed na ang same-sex union. Malusutan ta ba? Malusutan. Sala ba ang pagpangurakot? Sala? Sala? Imagine na lang atong nasod. Nakalusot. Maupay mga haod kasagaran ang katong kusog mangurakot. Di ba? Malusutan ra dayon ba? Dagko kay niglungag ang atong balaod. Pero ang balaod sa Ginoo, kinsa may tig-check ang Espiritu Santo. Ang gahom sa Dios mo'y mo check nato. Mao bitaw nga niingon diri sa atong tubag sa Salmo, ang Ginoo nalipay sa iyang lungsod. Nganong nalipay man ang Ginoo sa iyang lungsod, kay dili makahari ang yawa diha sa lungsod sa Dios, kay ang gisunod sa lungsod sa Dios ang Espiritu Santo. Og ang yawa makit-an gid na sa Espiritu Santo, di na makalusot. Pero sa mga balaod nato, dali kay makalusot. Bisag mo gamit patag mga instrument kanang moingon nga makaditik og tao dito lawom sa yuta, malutsan ra gyapon ta ana, no? Pero ang Espiritu Santo di kita kalusot. Makit-an gyud hasta ang katong kinataguan sa atong kinabuhi. Muna si Kristo kay wa man kalusot ang yawa, wa sad kalusot ang yawa diha sa mga apostoles. Unsa may nahitabo? Nanggawas ang gahom sa Ginoo. Matod pa diri sa atong ebanghelyo, ang mga tao nagpunsisok og duol ni Hesus o gustong mohikap niya, kay gikan kaniya nang gula ang gahom nga nag-ayo kanilang tanan. Og tungod ining maong gahom, nawagtang ang mga sakit, nangawagtang ang mga yawa, nangabag-o ang kinabuhi, og nanindot ang katilingban. Pero kining atong balaod sa tao, og mao na lang saligan, musangko sa kamatay, musangko sa gubat, musangko sa panag-away nga wa na gyoy panaghiusa, kagubot o kalaksot sa katilingban. Mao na ang atong kalibutan karon, laksot na kaayo. Naa ang tanang problema, lawas nun, espirituhanon, moral, social, economic, naa nato gibombahan tag maayo. Nganuman may kaitang pagkailad sa yawa nga nagsalig na lang kita aning tawhanon nga hukom, wa na ta maminaw sa Dios nung hukom. Gani og magamit tag Dios nung hukom sa wayon ta, way siguro patyon pata. Ug mao nay gidangatan ni Hesus, nalansang siya sa krus tungod kay gatsunod siya sa Dios nung hukom. Si San Pablo ug ang ubang mga kauban, mga apostoles, nangamatay pudtog martyrdom. Si Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod, nangamatay sad. Lingi ay mong tupad. Ing na andam na kang mamatay. Ing na andam na. Ingon, ayaw lang padiroy. Og di ka gustong mamatay,
Hala, sundan ang balaod nga tawhanon. Tanawa, di ba? Di jud ka mamatay, pero daghan kay kag mapatay. Daghan kag mapatay. Pero kung magsunod ka sa Diyos noon nga kaning kuan, balaod o hukom, ikaw ray mamatay, daghan ang malipay. Oh, ana, no? Sama anang balaod nga panghatag yun, pamalit yung slat. O, kanang balaod raon sa mana, Diyos nun o tawhanon? O, tanawa, di ba lipay kay ta, kay ni-increase na sa dangatong halin. Pila na halin na to ron, sa atong SBF DAG, niabot na og 37,863 ka slots ang atong halin. Yan napay 22,137 ka slots nga available. Nya doon na sa ni 16 slot challenge nga tag 8,000, nakadawat na sa tag 221 ka slots. Atong pakpakan ang namalit sa SBF DAG. Padayon gitag palit. Diyos no ni siya. Ikaw niya pa din mahurot atong kwarta na. Abangan ang susunod na kabanata. Ang Ginoo dili na matugkad sa tawhanon. Ang atong tawhanon moingon man ta, kung magsigi kog hatag mahurot ang akong pundo. Di na maoy gahom sa Ginoo. The more you give, the more you receive. And the more you give and give, the more you receive and receive. Na siya. So ang ato na sang sitiyo, nga slot, para ni sa atong pagpanghatag og mga bugas, ngadto sa ato mga kabos kayong pamilya, ato sa silang himuag balay, gasige na tarog evaluate sa mga applicants, 40 naman hinoong daghana, pero ay mo kabalaka ha, kay di na namo buhaton ang tanan. Mulimit tag mga 61, no? 61 kabalay, pero ato lang tanaw, asa ni abot, og daghan ang muhatag aning atong sitiyo daghan putag mahimo tingaling mga balay, daghan pagitag mahatagan nga mga pamilyang kabos og tag 5 kilo packed rice. So ang atong halin niabot nag 4,345 ka slots, naapay 65,655 ka slots na available nga tag 100 pesos per slot. 100 ra gid na pesos. Kita ang ato dinhing gobyerno budget million, billion, pero murag way epekto kayo. Pero kita budget lang tag 100 pesos imong i-share, makatukod na nagbalay. Di ba? Tungod na sa grasya sa Dios. Unya makadawat pa jud kag daghang grasya. So salamat kayo sa namalit ha. Unya doon na sa ni 61 slot challenge, tag 6,100 per challenge. Nakadawat na sa tag 17 ka 61 slot challenge. So pakpakan na sa nato ang namalit sa sitiyo Nganong ato manggipakpakan ang Ginoo o ang namalit niini, makasinati ta sa gitawag og gahom sa Dios. Ang mga tao sa una magsunod ni Hesus, di na gani hapit manguli tungod sa grabing gahom. Pag-abot sa mga apostoles nila ni San Pedro, San Pablo o mga kauban, ang mga tao murag gyapon gisuyop tungod sa ilang gahom nga gipanghatag. Pag-abot ni San Vicente Ferrer og sa mga santos hangtod karon sa mga santoson nga mga tao, ang mga tao magsigig sunod kay masulbad ang ilang mga sakit, kasakit o mga problema. Mao na nga ningon gyud si San Pablo, ayaw mo paggamit sa tawhanong hukom, gamita gyud ang hukom sa simbahan, ang hukom sa Dios, kay igo gid na sa imong problema, dili mapun-an ang imong problema. Manindog ta. Mga igsoon, gitawag sa Dios ang iyang mga piniling apostoles aron pagsugod, pagmugna sa simbahan o pagpadayon niini alang sa kaluwasan. Malaumon kitang muingon, amahan, pamatia kami. Amahan, pamatia kami. Nga ang simbahan, pinaagi sa Santo Papa o sa mga kaobispuhan, mugiya kanato ngadto sa kapuno sa Kristohanong kinabuhi, magampo kita sa Ginoo. Amahan, pamatia kami. Nga ang mga taong nagdumala sa atong pangagamhanan, mugiya sa atong nasod,
ngadto sa matuod nga tingusbawan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga mulahutay ug magmakanunayon kita diha sa bukasyon diin ang Dios mitawag kanato, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga idaran, ang mga masakiton ug ang mga naginusara makaamgo sa presensya sa Dios diha sa ilang mga pagsulay ug mga kalisdanan, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga si Halangdong Teofilo Kamumot, isipon unta sa Ginoo nga takos nga mabayaw, ngadto sa altar sa mga santos, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga proyekto dinhi sa atong simbahan, pinaagi sa pangama ug paggiya ni San Vicente Ferrer, magmalampuson ug mahuman unta, sumala sa atong mga giplano ug gipangandoy, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang tanang mga benefactors ug donors sa atong simbahan, nga mihatag og pinansyal ug lain-laing hinabang, ug alang sa mga nagtrabaho dinhi sa atong mga proyekto, nga hatagan unta sila sa Ginoo, ug daghan pang mga grasya sa ilang kinabuhi, malikay sila sa mga kadautan, ug mulampos unta ang tanan nilang mga paningkamot, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Nga ang mga nangamatay diha ni Kristo, mupahulay na sa kalinaw didto sa gingharian sa Dios, magampo kita sa Ginoo. Amahan pamatia kami. Makagagahom nga Dios sa among paghimo niining pagampo, amo kining gituboy diha sa gugmag pagtuo busa dawata kini pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Take and receive, O Lord, my liberty. Take, O my will, my mind, my memory. All that I have, you have given all to me. Now I return in to be governed by your will. Just say the word to me, and once I will obey. Your love is wealth enough for me, or else will I forgo. Mga igsoon, pagampo kamo aron kining ako ug ang inyong sakripisyo, dawaton unta sa Dios Amahan makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot, alang sa pagdaig ug paghimaya sa iyang ngalan, alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibok niyang santos nga simbahan. O Dios sa kalidaw ug gugma, himua kining among halad nga tinuod nga pagsimba kanimo ug nga makahiusa namo kanimo, pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo maanaa kaninyo, Maana usab kanimo. ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang gibayaw ngadto sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Angay ug matarong. Santos nga Amahan Dios nga tunhay makagagahom sa tanan, angay ug matarong gayod nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit, kay imong gibuhat ang tao tungod sa kaayo ug imong gisilutan tungod sa katarungan ug imong giluwas tungod sa kaluoy pinaagi ni Hesukristo ang among Ginoo. Ug busa ang tanang mga binuhat sa langit ug sa yuta nagaawit sa usa ka bag-ong awit sa pagdaig, duyog usab kami sa tanan mong mga anghel diha sa langit sa ilang pagsangyaw sa imong wayhonong nga himaya diha sa usa ka awit sa pagdaig sa ilang pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Dios sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa imong himaya, usana sa kahitasan.
Daigon ang nagaanhi sa ngalan sa Ginoo, husana sa kahitasan. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala ang imong espiritu aron pagsantos nining mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Jesucristo ang among Ginoo. Sa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini ninyo nga tanan og kan-a, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon mikuha siya sa kalis, mipasalamat kanimo pag-usab, mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an og miingon, dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini, kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o og tunhay nga kasabutan, ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo Si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mobalik nganhi. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalad kami kanimo Amahan, niining pans kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo tungod kay imo kaming giisip, nga ngayan nga moatubang og mo alagad kanimo. Himuang nga kami nga mga lawat sa lawas ug dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Himuang nga mahingpit kami diha sa gugma uban ni Francisco ang among Papa, ni Jose ang among Arsobispo ug sa tanang mga pari, mga reliyoso ug mga aktibong nagalagad sa simbahan. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay, ilabi na ang among gihandom karon kadtong namatay sa gubat ug sa mga kalamidad. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy, dad-a silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluy kaming tanan nga ania nagsimba dinhi ug ang nagsimba diha sa online nga mga misa. Himua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban kang San Jose ang iyang putli nga bana, uban sa mga apostoles kang San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, San Vicente Ferrer, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton latas sa katuigan. Uban kanila amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga himayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag nganha kanimo makagagahom Amahan, diha sa kahiusa sa Espiritu Santo ang tanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Maghiusa kita pagsangpit sa atong langitnong Amahan ginamit ang mga pulong ni Jesucristo. Matuman
Mangayo kami kanimo Ginoo nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw na ining panahona aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala ug mahilayo sa tanang kasamok samtang nagapaabot kaming malaumon sa pagbalik ni Hesukristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, ang kahugan, himaya, hangtod sa Ginoong Hesukristo, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan ug sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay maanaa kaninyong tanan. Maana usab kanimo. Atong ipaambit ang timaan sa atong panag-inig suunay. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluy kami. Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw. Kini ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan kitang tanan nga gidapit alang sa iyang santos nga bangkete. Ginoo, dili ako angay nga kalawat kanimo, apan ipamunong lamang ug mamaayo ako. Espirituhanong pagkalawat. O Jesus, nagatuo ako nga matuod kang anaa sa labing balaang sakramento. Gihigugma ko ikaw labaw sa tanang butang ug nagtinguha ako sa pagdawat kanimo sa akong kalag. Sanglit dili man ti ka madawat karon sa paaging sakramental, umari ka sa akong kasing-kasing sa espirituhanon nga paagi. Gihangop ko ikaw o gihiusa ang akong kinatibuk-ang kaugalingon diha kanimo. Ayaw itugot nga mahimulag ako kanimo. Amen. sa pungalan kamo magpapundo na iusa sa pag-igugma nagabuhat kamo sa akong isugo ug ako kaninyo Magampo kita. O Ginoo, ang imong pulong o imong sakramento naghatag kanamo sa kalanon o sa kinabuhi. Kining gasa sa imong anak magpaambit unta kanamo sa iyang kinabuhi hangtod sa kahangturan. Pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen.
manglingkod sa makadiyot. Sa makausapa atong pasalamatan ang namalit natog mga slots para sa ato dinhi mga proyekto. Ang para sa atong kumbinto padayon tagpalit sa SBF DAG tag 500 pesos per slot. Nya na ay 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos. Ang ato sang para sa katong pagpatukod og mga balay sa mga kabos natong pamilya ug ang pagpanghatag nato nilag mga bugas karong Oktubre sugod ng Oktubre, pamalit sa tag slot tag sa atong CTO tag 100 pesos per slot na asa ni siya ay 61 slot challenge na tag 6,100 per challenge. Nya nga to sang DSAP katong investment slot nga tag 500,000 pesos with 25% interest per annum padayon patang mudawat ni adto. Atong sa makausapa atong pakpakan ang namalit na tog slots. Praise the Lord. Salamat kayo. Unya ako sang ipahibalo dinhi nga kada Huwebes human sa misa sa alas 6, nagsugod na ta last week, doon na natay prosesyon atong dadon ang image ni San Vicente Ferrer. Mudagan og mga dool-dool o sa kauras ang atong paglakaw sa prosesyon kada na Huwebes. Ang atong buhaton magsakripisyo taniana sa atong mga personal nga mga petitions o sa pagampo alang sa kalinaw kahusay sa tibuok kalibutan labi na dinhi sa atong nasod. So ato nang kuyugan, mga mandated organizations, simbahan, Cofradia de San Vicente Ferrer, ato ginang kuyugan ha. Niya padayon sa kong magdasig ninyo sa pagsuporta sa atong YouTube channel kaning Padresiano Ubod. Ang ilhanan nga mao ginay atong channel tanawa ang number of subscribers niabot na ni siya og mga 202,000. O niya dayon i-like, i-share o ipaambit ang ato mga messages diha. Maka-income taana para sa atong charitable expenses. At the same time, anha sa nato i-upload sa atong online mass ang atong official information. So tanawa ninyo sa atong screen inikanta sa offertory song o sa final song aron dili mo mabiktima sa mga scammers kay ubay-ubay na gid sila ang nagamit sa atong ngalan o niya mamiktima in taon sa mga dili pa kaayo suhito nato mga kaigsuonan nga mga generous. Manindog na ta. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manausab kanimo. og manalangin kanato ang Dios makagagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa ato kining padayonon pinaagis pagpalambo sa gugma, kalinaw ug panagdait ni Kristo. Salamat sa Dios.